ko sa espiritu sa pagpadlong sa ginamaigsoon mo nang karon ni baro ko diri sa inyong atubangan. So ang ako ang wali karon igsoon akong giuluhag, makinig ka muna. Na paminaw sa igsoon. So sa atong tema no, makinig ka muna. So ayaw paglingog-lingog din ha kay basin og makatulog ka, maingon ko nga atong basahon ang pulong sa Ginoo diri sa Salmo 150, basig makaingon ka, hoy, unsay tag 150 nga nakapait man ko ganiyang salmon nga tag barato ra man to, tag 20 man to, basig makaingon kag salmo. So paminaw igsoon. So sa atong kinabuhi igsoon, sometimes nga dali ra kayo ta mobuhat og mga butang. Dali ra kay ta mo desisyon igsoon nganuman tungod kay feeling nimo ganahan ka ana, gusto ko ana, mas satisfied ko ana, dali ra gyud kay ta mo desisyon igsoon, no? Dali ra kay ta mo desisyon, dali ra kay ta linglahon sa tuang kaugalingon tungod kay dali ra kay ta mo buhat nga desisyon igsoon tungod kay komportable ka nga imo nang buhaton igsoon, komportable kayo kasi imong kaugalingon kani maayo kay ni buhaton nako ni, komportable ka. So, kinsa diri ang nakatry nga wala pa nimo nabuhat pero nakonsensya na ka? Kinsa nakatry? Kita tanan siguro igsoon nakatry ta nga wala pa gani mo nabuhat nga lain man, murag dili man maayo, no? Dili maayo. Nakabalo mo kunsa na? Nga dali ra kayo ta mobuhat og desisyon nga ato-ato lang nga desisyon igsoon. Pero kabalo mo kunsa na igsoon. Espiritu na sa Dios nga nakikistorya nimo, nag-warning nimo igsoon. I-warning nga nagka sa Ginoo. So pamatia ang tingog sa Ginoo. Tungod kay ang tingog sa Ginoo igsoon, dili ka ko may kag hey! Ayaw na buhota. No? Gan maguratan mo biyatan. Hey! Kinsa man ron tawon. No ko kinsa man ron. Dako kay tingog. So maguratan ka. Imo ganing silingan, iba ka sulod si mo panimalay mo dako ang tingog. For example, butang talang nag-cellphone ka. Busy kay cellphone na Facebook. Dayon, dito sa imong kuan kanang sa imong Facebook, imong gibasa ito, butang talang confession. So kan kuan concentrate ko yung hulog sa nakay sunod ani nang tabo sa ilang gugba no. Ana di paghuman. Na diri mo ang attention na sa cellphone nimo sa imong gibasa. Dayon paghuman nakadungog ka nga kanang distansya ng kasa inyong balay silbi na. Nadungog mo dito sa inyong palimalay na dagko na kay nga tingog so magkuan ko unsa man sila. Dagko man kay tingog sa mga tabo. So kung ihana mo ang Ginoo igsoon ba mga humag-hubagan biya putag ang Ginoo mo dito direct mo. Ay nagbato. No, ang tingog sa Ginoo igsoon hilom gamay lang kaayo naasulod sa imong kasing-kasing. Nagapanglihok ang espiritu sa Ginoo nagapanglihok diri sulod sa imong kasing-kasing igsoon. So kanang atong paminawon ang tingog sa Ginoo. Yes, hallelujah. Ay, praise God. Sorry, nakalimot ko ang po no? Sorry ka na diritso. Sorry. Balaan, gamhanan, o mahigugmaon ng mga Diyos. Lord God, dalaygon ka Ginoo sa mong kinabuhi. Among ituboy, among ihalad o Diyos ang among kinabuhi diha kanimo Ginoo. Lord God, ining kabutagon o Diyos. Ani ang akong kinabuhi, Lord God, akong ihalad diha kanimo Ginoo. Nga din Lord, nining kapuntagon o Diyos, gamita Ginoo nga akong kinabuhi, Lord God. Nga din magasulti ko ng puno sa kaalaw kay balo, Lord God. Nga kining tanan Ginoo nga pulong Ginoo o Diyos nga akong pagalitukon Ginoo. Dili kini ako o Diyos kundi na magagikan kini diha kanimo o Diyos. Tungod kay Lord, dili ako ang ngayan ug takos sa mga tubangan, Lord God. Apan Diyos ka nga nahigugma Ginoo. Ug andam ka nga mogamit sa tawo nga imong gitawag o Diyos. Ug andam ka nga mogamit sa tawo nga naminaw kanimo Ginoo. Busa Lord, ni kabuntagon. Akong isalig itugan kanimo ang akong kinabuhi, Lord God. Busa Lord, dalaygon ka ni kabuntagon, panalangini imong pulong o Dios nga Ginoo mahimo kini usa ka liso o Dios nga muturok sa among kasing-kasing Ginoo. Ug Lord God, magatubo kini Ginoo sama sa usa ka tanom Ginoo nga tampok o Dios ug mubunga kini maayong bunga, Lord God. Busa Lord, dalaygon ka ni kabuntagon ang tanang kadungganan kay himayaan pagpasidungog, pagpasalamat Lord God, ikaw lang gayud ang takos nga mudawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Namuni, excited kayo nung wali siguro. Limot agampo. So, nag-ingon ang pulong diri sa
Galatia 5:22 hangtod sa 23. Apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagmatinud-anon, pagkamapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala may supag sa bisan unsang balaod. No, amen. Unsa di ang espiritu? Gugma. Tungod kay ang Dios nahigugma kanimo igsoon. Ang Dios kanunay magapahinumdum sulod sa imong kasing-kasing. Naara na nimo igsoon kung dili ka maminaw sa tawag, dili ka maminaw sa tingog sa Ginoo igsoon. Tungod kay gihigugma ka sa Dios, mubadlo ang Ginoo. Unsang papagbadlo sa Ginoo igsoon mo na kung ingon ganiha nga ang Dios makikistorya diha sulod sa imong kasing-kasing. Ikaduha, kalipay. So ang espiritu diay sa Ginoo magahatag kanato og kalipay. Kung kung bulagan ka sa espiritu sa Ginoo, wala sa imuha ang mawala jud ang kalipay diha sa imong kasing-kasing igsoon. Kung bubulag ka sa espiritu sa Ginoo, tungod kay ang espiritu sa Ginoo kalipay. Ikaduha, kalinaw. Kung bubulag usab ka sa espiritu sa Ginoo igsoon, wala usab kay kalinaw. O ang pailob. So kung wala usab kay pailob igsoon, bubulag ang espiritu sa Ginoo igsoon, nganuman ang Ginoo igsoon balaan. Kung wala di tay pailob diri sulod sa kasing-kasing son, bubulag ang espiritu, balaan pud ang Dios, no balaan ang espiritu niya mosunod sa imong kasing-kasing, na imong nagbasurahan bisag unsang malata na sulod sa imong kasing-kasing. So dapat tayo nga magpailob ta nga pagbasa na ko ang igsoon, naabli ang ako ang kasing-kasing ako una igsoon. So kinahanglan na ta mo pailob. So namagitay nga dili ta makapailob igsoon, pero kung naa magay naglihok sa mong kasing-kasing nga nakonsensya ka igsoon, kana espiritu sa Ginoo nagpadlong nimo igsoon. So kana nay time nga masuko ko nga maglihok ang espiritu do sulod sa kasing-kasing kana makonsensya ko makain ko, Lord pasayloa ko Ginoo, Lord sa sunod Ginoo kontrolaha ang akong kasing-kasing, Lord God nga di makapailog ko, kontrolaha akong nauna Lord. So ang kaluoy. Kalima, kaluoy. So, ang espiritu sa Ginoo adunay kaluoy. So, kaluoy, no? Pagka matinud-anon. So, ang espiritu sa Ginoo igsoon matinud-anon. So, kita ra gyud ang tawo nga dili matinud-anon diya sa Ginoo. Nga ato ang linglahon usahay linglahon nato ang Ginoo, no? Sa ato ang mga binuhatan nga kaingon ta nga dili nakita sa Ginoo pero nakita sa Ginoo igsoon. Yung pagka mapaubsanon. So, agid-agid rin sila sa pailog pagka maubsanon o pagka mapinugnanon. So, mapinugnanon. So, dapat ay nga mapinugnanon tayo. So, nga naman ang espiritu sa Ginoo mapinugnanon sa kaugalingon. So, dili lang dito magpatuyang kung unsa ang ato ang buhaton igsoon. Kinahanglan mamati ta sa espiritu sa Ginoo nga mopadlong nato. So, kabalo may igsoon nga kung bisan unsa kagamhanan ang Dios, regardless sa iyang pagkagamhanan igsoon, hatagan ta sa Ginoo og katungod nga modisisyon sa atong kaugalingon. So diri na time nga Domingo nga dili ta ganahan mo simba igsoon. Ako nabati na ko na sa time nga na mo lang ito nga nibati ko depression igsoon. Nabati na ko nga dili na ko gusto mo simba. No, kung pahaway lang sa siguro ko, mura man gihapon ka kapoy-kapira ko ato sa simbahan. Mulingkod ko, wala ko'y makatunan. Tungod kay naa ako sa kaguol, sa kaluya, kahadlo, kabalaka, kasuko, kahubos, tanan. Igsoon. So, gihatagan ta sa Ginoo katungod nga mo desisyon sa atong kaugalingon. So, pag mo desisyon ta, kay gitagaan ta sa Ginoo kagawasan nga mo desisyon sa atong kaugalingon, bisan unsa na lang pud ayon natong buhaton, no? Bisan pataka na lang tagbuhat, bisan unsa na lang atong buhaton nga dili na day nahisubay sa kabubuton sa Ginoo igsoon. So nag-ingon siya diri sa Ampolon diri sa Panultihon 19:3, nag-ingon siya, may mga tawo nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon, pinaagi sa ilang kabuang ug unya basulo nila ang Ginoo, no? Basulo lang ang Ginoo. Nag-ingon pa siya diri sa Galatia 6:7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimpong kamo sa Dios ug
Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. So, muna to, gitagaan ta sa Ginoo og katungod nga mo desisyon sa atong kaugalingon, magpataka na lang ta, magpaturagas na lang ta og buhat kung unsay atong gusto nga buhaton nganuman. Tungod kay karon igsuon nga time naa pa ta sa grasya sa Ginoo. So, muna magsalig ba? Magsalig dilugay papitaw pud mo balik ang Ginoo. Ang Ginoo bitaw mahigugmaon bitaw ang Ginoo, buhaton sa nakurit dili pa na mo balik ang Ginoo. Igsuon kinahanglan magbinantayon ta tungod kay kanay mo binuhatan paghuman ana mo na giingon sa panultihon kung pataka na lang ka og buhat ug unsay mong buhat o pagkahuman ug mo resulta na og dili maayo igsuon, basulon dai nato ang Ginoo. No, basulon dai nato Ginoo sama na sa usa ka anak ba. Ang usa ka anak gisugo sa inahan. Pagsugo sa inahan, wala na nagkadimao tungod kay nalingaw siya. Nakita niya ang mga barkada, ningapil siya dito og dula. So sa iyang pagdula dito, nalingaw na gid kaayo siya sa iyang dula. Nalipay na siya, tawag na inahan. Butang talang mingog, Marijoy! Ang akong gisugo nimo, asa na? May di ka maminaw. Baliwala nimo ang imuhang gitawag sa imong inahan nimo tungod kay nalingaw pag yung kasi mong kadula. No, grabe na ninyo kalingaw, kinatawanay na mo. Grabe ng kalingaw. Pagkahuman, gitawag na po ko si mama, di ragyapon ka mamati, kay lagi, unya ara, kana magsalig ka ba, nga pinangga ka si mong inahan. Unya ra na, si mama, kay mama. Amo sa nitiwason diri among dula. So, igsoon, ingon ana usap ang atong ginabuhing Kristohanon. Gitawag na ka sa Ginoo, tungod kay sulugoon ka sa Ginoo, pero wa ka na mapi sa Espiritu sa Ginoo nga nagigstorya na diya sa imong sulod sa imong kasing-kasing pagbantay. Kay kanay mong mama, kadugay na tinawag ana, inikuli ana, may lagos not imong maangkon. Lagubog ina dayon inikhaman, pagkahuman magilak-hilak dayon na nga si mama, dili ko pinangga ni mama. Kaya nga gipunalan ko niya, nalingaw kay kog dula ito na grabe na ang kalipay, sulod sa imong kasing-kasing, grabe na akong dula dito. Karon naghila ko, nagaguol ko, nga namang gikulang ako ni mama, gipasakitan ko ni mama. Igsoon, kinahanglan sa atong pagkakristuhan, dili ta magtinanga, igsoon, kinahanglan kung gitawag ka sa Dios, kinahanglan mamati ka sa Dios. No, dili mo may baliwala, kay base diya kastiguhon kas Ginoo. Doy mo kan kalagot ng kinabuhian Spot na gining kinabuhian Uy, lami ng kinabuhian Nganong ningon ani magkuloy, nganong gingon ani makunimo. Nganong maligsoon. Kay tanga-tanga masad ka, gabi nalingag ka, nang gitawag na kas Ginoo, Ginoo nag-istorya na sa imo do sa sulod sa imo kasing-kasing, kay ako sa ginaingon ako na dili dako ang tingog sa Ginoo nga mobadlong nimo, diri sa imo kasing-kasing nagapaglihok, wala lang gid gihapon ka. No. Ning kadomingo dili mo simba kay naay nagapas sa panalangin bato sa ko kay karon sabot na mo karon ni pare, sabot na mo ron ni sir nga mag-abot mi dito. No. Kay mga dili sa ko mosimba kay kani sa akong unahon. Dahil pagkahuman, inig marisulta na ang gibuhat kay lagi wala ni simba. Kay giuna ang panalangin pagka-resulta nagka-butang talang ning hatag kag kapital. Ning hatag kag kapital, dako kay kapital nag-negotiate mo ba nga magkuan mo, magbuhat mo kanang negosyo. Then mapagawas mo dakong kantidad. Then pagkaman, Domingo kay dako, mo punay sabot ninyo magkita mo. Then pagka-resulta, ila di kasi mo kasabot, then katong ang kantidad nga imo gamit o para ipuhunan, inutang pagwidi mo. Then pagkahuman, putos ka sa utang. Pagkaputos nimo sa utang, panginahanglan no nimo kada semana, dili na nimo dili na nimo mahatagan ba og kang gahinan ana nga semana panginahanglan mo sa pagkaon, bugas, sudan, tanan yung panginahanglan mga sabon. Then utang na pugaw kay wala kay kwarta gigunitan. Di pagkahuman nagka-leche na dahil mo kinabuhi. Mo mingon na ka na unsa man ni oy. Di pagkahuman mo simpa na ka. Mo balik ni kag simpa sa Ginoo no. Kay pag once gani nga kanang ma-leksyon na dahil ta mo balik kita sa Ginoo. Kay pagbalik mo sa Ginoo nagsimpa naman unta ko ni balik man ta simpa. Pero nga naman gihapon ni Ginoo sa man kinabuhi. No, pasulod dai nato ang Ginoo. No. Katawan mo, tinuod no. Na, mo na, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Then pagkahuman, musimba ta. Di musimba ta, kadumingo na.
Dayon na, muday dito sa Ginoo, pagpagtagdaman sa Ginoo dai, puro sulod dito sa tong kasing-kasing, duna dai bati igsoon. No. Nagingon Ginoo, nagingon ang Ginoo, ayaw limbongi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. So, na kung usa niya itong ipugas, anihon na inato. Kung nagpugas ta kasuko, mo kasuko gid po na ang mo mugawas ana. So dili ato limbungan ng Ginoo. So kinahanglan magpatiduanon ta sa Ginoo igsoon. So na aduna sa panahon igsoon, daghang panahon igsoon nga atong gipatigbabaw ang atong gibatik ay nato gipaminaw si Lord. That's why daghan og time nga dili na ta kadungog sa tingog ni Lord kay mas dako ang atong pagbati. No. Dako kay atong pagbati kaysa pagbati nato sa Ginoo. Dako ang atong paghigugma sa kalibutan kaysa paghigugma nato sa Ginoo. Mao nang di ta kadungog sa tingog sa Ginoo kay nga naman natabunan siya igsoon sa atong pagbati diri sa kalibutan. No, imbis diri na tingog sa Ginoo pero gipaunhan nimong tingog sa kalibutan imong gisunod. Di na gyud ka tingog sa Ginoo. No nag-ingon ang pulong diri sa Ginoo sa Pinadayag 3:20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung may nakadungog sa akong tingog ug moapli sa pultahan ug mosulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako na nagkuan na din nagulat ana ang Ginoo sa pultahan na ang Ginoo sa pultahan kana unsa man ning pultahan igsoon kana imong kasing-kasing. Naghulat ang Dios, nagtuktok ang Dios diha sulod sa imong kasing-kasing. Igsoon, naghulat ang Ginoo, maminaw ba ka? Naghulat ako kung may makadungog sa akong tingog ug moabli. Naghulat ang Dios igsoon nga sa iyang pagtuktok diha sa imong kasing-kasing kung imo bang ablihan ang Dios igsoon ug makigsalo ang Dios sa pagkaon diha uban kanimo igsoon. So asa pa ka igsoon ang Dios mo uban ang Dios diha sulod sa imong kasing-kasing, mag-uban ang Dios diha sulod sa imong panimalay igsoon. No, daghang panahon nga ang Dios kanunay nagtuktok. Sige rang tuktok ang Ginoo igsoon, pero kita magbinalingan kay kita perminti, kita nato paminawon ang tingog sa Ginoo. Nagsige na puray adlaw minuto, nagtuktok ang Dios sulod sa imong kasing-kasing, pero wa gyud ka naminaw igsoon. Dili ta maminaw. Ano man ang atong pagbati, ang ato kanunay gipaminaw, dili ang tingog sa Ginoo. No, kinahanglan magbinatayon ta igsoon. Magbinatayon ta sa pagtuktok sa dihang panahon igsoon nga ya sulod sa imong kasing-kasingan. Daw murag na nagmaymay nimo. Kana igsoon dili na ingon nagmaymay. Dili na ingon nga nahitan nga igsoon na kay gibuhat nga nakonsensya ka. Dili na ingon na konsensya ka. Espiritu na sa Ginoo nag-warning nimo. Instruction na sa Ginoo na diha nimo igsoon. Paminawa ang instruction sa Ginoo. Dili kay ang atong pagbati kanunay ang atong ipatigbabaw igsoon. Ngano man kung ay patigbabaw nato ang atong kalipay diri sa kalibutan igsoon, dili ta maminaw sa Ginoo. Perting kuyawan jud na ang resulta ana igsoon. No, tungod kay ang tanang ikalipay nimo, di ang tanang ikalipay ikadasig nimo igsoon, dili tanang ikalipay nimo ikalipay sa Ginoo. Pero ang tanang ikalipay sa Ginoo, ikalipay usab nimo. Muna, buot ipasabot ang tanang kalipay nini kalibutan na lumalabay kundi ang mulong tarigid nga kalipay ang kalipay diha sa Ginoo igsoon. So naay panahon nga nalain ka, nahihubos ka, wala pa nimo na paminawan ang pikas nga site, ni desisyon na ka, nadunggan nimo nga isgutan ka, lagot na kay ka diretso, pero bago pa man ka mo desisyon igsoon. Sa duha, bago ko ka mo desisyon, paminawa ang duha ka side igsoon. So, nabati ni mo, moingon din imo ang sister, si kumare. Kuy kabalo bitaw ka. Iskutan daya ka dito, gilipak pa. No, gidaot ka. Moingon ka. Sus, karon lang. Mas niyon ginako na simon niya. Kaalo ginako na simon niya ron. Pagka sa tanasa po niya no, gidaot-daot ko niya human sa tanan. Karon gitamangan ako siya. Human karon gidaot-daot ko niya. Karon pagkita mi. Basta kay magkita niya. Dumugon ginako siya. Bantay. Sus, pagka nalagi ko pag umuli ng tao, no? Pagka human na ito tabangan, daot-daot na yung ta. Desisyon na yun ka.
pero wala pa nimo paminawa kung sa hinungdan, no? Lagi mo ng pulong sa Dios sa panultihon 18:13. Pamati usa sa dili ka pa mutubag aron dili ka maulawan. O may sama sa bungkuang ang may sama sa bungkuang ang pagdadali magdala kanimong kasamo na. So mo to. Subo na kay ka pagkakita ninyo. Ingon ka. Usa to? Hoy, usa ta mo gingon? Ha? Usa ta mo gingon gidaw-daw ko nimo? Giayo-ayo ko nimo libak? Human gitabangan natin ka? Paghuman karon gidaot ko nimo? So, kinahanglan dili kita magdadali kay masig mahimot ang buang-buang igsoon. So, dapat biyay paminawan nimo ang diri nga side, paminawan nimo diri ang side. Usa ka mo barong diri sa tunga igsoon. Usa ka makigsang ka para din aron walay ka gubot igsoon. Dapat paminawan nimo kay basin diri si kumare gipuno-punuan, basin diri si sister gipuno-punuan og ayo istorya. Muna nga mahimo inyong tangbuang-buang dili ta maminaw mo buka ta diri sa igsoon. No, walay maayong kalabasan. So dapat pamati una sa dili ka pa mutubag. No, mamati ta igsoon. So dili ta magdali. So na adan uduna usab daghang time igsoon nga dili nato paminaw ang tingog ni Lord. Pero sa matag tingog ni Lord nga imong madungog instruction na ni Lord sa imuha. No, instruction na ni Lord sa imuha. Sometimes na word nga madungog nato dili ta ganahan kay igo man. Karon sa ka dili ganahan ma-apply sa pulong sa Ginoo, pagganahan pa ka sa imong gibuhat. Sakitan ka. Naigo ka sa walay gisakitan ka, nahugno ka, nabuak ang imong kasing-kasing anuman. Tungod kay gusto pa ka nga mubuhat sa imong gibuhat, no? Gusto pa ka mubuhat nganong badungon man ko nga gusto pa man ko mubuhat sa akong gibuhat. Dire ko nalipay nganong kuhaon man nila ang akong kalipay. Nganong wagtangon man nila akong kalipay. Dire ko nalipay na ako'y kaguol, na ako'y kabalaka, na ako'y mga daghan nga bayronon. So dire ko malipay, dire ko nalipay. So dire ko kadiriman ko nalipay ipadayon ako ni akong buhat. Tungod kay kanang mahimo ba nga libangan ako ni kay tungod kay naghatagan ako ni kalipay. So tungod ani malipay ko. Dili ka gusto nga padungon. Dili ka gusto nga sister ayaw na buhata kay dili na maayo. Gusto ko ani. So gusto na ko niyo nga buhaton. So of course igsoon kung magkaon ka igsoon tapos lami kay mong sudan lisod pug muundan ka. Gusto pa gyud ka mukaon no. Gusto pa gyud ka mukaon, gusto ka magbusog. Kay lami kayo ang pagkaon, na-enjoy ka sa pagkaon igsoon. Dili ko mundang pagkaon kay pa ko nabusog. So, udyong pagyug ka. Mo na gibalong na ka. Gibuhat ya po nimo. Kay lami pa man pa ka nabusog. Mudugang pa ko kay free man. Free. So free. Muna hinungdan kay free. Muna dayon magpaturagas na nita sa tong buhaton. No? Agaygon sa diri sa pulong sa pinadayag 3:19. Ibadlong og gikastigo nako ang tanan nga akong gihigugma busa pag matinud-anon og hinulsuli ang imong mga sala. So kana igsoon dili na sayop nga gibadlong ka. Nga sister, brother, there diya salud sa simbahan igsoon nga nay mo badlong nimo nga kanang dailira, sister Lira, kanang katubay imong ganiha sa kuan kanang so kani ka experience magug ka katong time na diri sa Carillo sa worship. So nga kanang ayaw pagpataka og sulod. Kanang mo pay pagpasayon nako sulod dayon ka. So ayaw kalain igsuon kay gibadlong man ka para man napun sa kaymayan sa Ginoo. So dili na to ikasakit ba, no? Kay gibadlong ingon ana pag gihigugma tas Ginoo. Gibadlong og gastigo nako ang tanan nga akong gihigugma. Tud kay gihigugma tas Ginoo. So dapat paminawon po nato ang badlong sa Ginoo. Dili na to ikasakit, dili na dayon tong simpa, kinaigo man. So mono dapat dawato nato kung unsa man ang ato ang istorya nga dawat tungod kay kana sayop. Dapat moangkon ta sa tong sayop. Dili na to kauna tong sayop. Pirmi na tong gikaon tong sayop. Pirmi na po tagabuhat og sayop kay di man ta mati sa badlong. No? Di man ta mati pag once lagi igsuon nga pag once manglihok diya sulod si mo kasing-kasing kana espiritu
sa padlong sa Ginoo. No? Kay bisan kung ganahan ka or dili na kaganahan sa imong gibuhat karon, pero kung namati ka sa pulong sa Ginoo, igsoon, dako kay chance nga maluwas ka. So nag-ingon siya diri siyang pulong sa panultihon 19:20. Pamati sa tambag ug paningwaa nga makakaton og mahimo ka nga malamon. So dapat kung tambangan ta mamati ta magdinatong katunan kay kana di ay nga mamati ta magahatag kanimo kaalam. So ang kaalam igsoon kanang kung ang tao nga naa sa kaalam, dili na siya magpataka og istorya, dili na siya magpataka og buhat o bisan unsa tungod kay naa man siya sa kaalam, namati siya sa Ginoo. So igsoon, bago pa man ka maguha igsoon, pamati sa Ginoo. Nagayon mo siya diha sa panultihon 29:1. Kung magpabilin kang gahit ulo, bisag makapila ka badlunga, muabot ang higayon nga ikaw mabukat o di na gayon makabangon. So igsoon, basin unya og mahagbong ka sa silot nga dili ka ma-rescue. Basin unya, inikabot sa panahon nga mobalik na ang Ginoo, nya napatuyang ka sa imong gibuhat, basi di na ka tabag rescue sa Ginoo. Bisan pag-usaon ni magwara-wara sa imong kamot diha, Ginoo ni ara ko, Ginoo nangalagad man ko nimo. Igsoon, yes nangalagad ka sa Ginoo. Pero wala pa nimo una kasi mo papangalagad sa Ginoo nga nagpabadlong pud ka. Nibuhat kag di maayong butang. Igsoon, paminawa ang tingog sa Ginoo. Dili tungod kay kung dili tinato paminawa ng tingog sa Ginoo igsoon. Inay, basin madi nakamarescue ini kabon sa panahon. Basin mahulog ka sa silot. Basin mahulog ka sa silot nga di na yun ka matabang igsoon. Puro na dahil pagmahay ang atong bation. Tungod kay ang pagmahay ra magyud na siya sa lahi, di maguna. So man dapat igsoon, atong pamalungan kanunay ang pulong sa Ginoo. Ato ikinabuhi ang pulong sa Ginoo igsoon. Nganuman ang Dios na igugman nimo igsoon. Muna igsoon nga sa dihang mubatik kag kaluya, mubatik kag tanan nga daw na kay ka. Daw wala na ilami ang imong kinabuhi igsoon. Pero nagingon si Pablo diya sa Tesalonica igsoon, hold fast. Hawid og kusog. No, kung muhangin magani sa tunay maabot nga bagyo sa tong kinabuhi igsoon, muhangin igsoon, dapat mugunit ta igsoon. Asa ta mugunit? Diha sa Ginoo igsoon. Nganuman, kibasig mapalit ta, di ta kagunit. Mugunit tangan sa Ginoo. Ako, nakatry na ko igsoon kanang kabitang lamigas sulom. Isulayan ako na kanang mo kuha na siya kamang irisa ko ang bukton. Ako nang kanang singalan ni tayo pukalit. Pagana ako, mukalit na siya ana Bantayan niyo, sulay ganin ninyo ng kuan kanang lamigas. Kapila na ko, manako. Pagkamangkamangon na siya, tayo po na. Ana din lamigas. Kung kana grabe. Ako din, di manakit ko ni ako diri kanay patilaw nako. Tayo po naman ako. Grabe na pula. Buyawa oy, buyawa oy. Kagamay sa lamigas. Pero kusog ako dako ka sa lamigas. Pilar do lamigas ta. Dira na tuwira sim ko ng lamigas. Di man tabang og tayo nako. No? Kita ka dili man ta mga lamigas igsoon dako ta sa lamigas na atay huna-huna igsoon. Di ta magpalupig sa lamigas. Mugunit ta sa Ginoo igsoon. No, mugunit ta. Tungod kay na dunay panahon igsoon ako hambit gyud ko sa time nga namagoy time igsoon nga madagma ta sa tong pagkakristohanon. Nagita mga dagma ta. No, sa tong pagkadagma igsoon di tapon mupadayon magsige na lang puntag anak dito nga muhulat tag na mo rescue na tong gobira na to. Sumaning kamo ta igsoon nga mubarog ta, mutindog ta igsoon, makigbisog ta igsoon tungod kay naay Dios nga maghatag kanimo kaisog igsoon sa pagsukol sa unsaman nga mahitabo sa imong kinabuhi. So nag-ingon siya sa pulong diya sa Tesalonica 2:15.
sa wali o sa sulat. So, mabarog ita mga igsoon, kung makadungog man ka sa mga tao nga nagwali, diya sa radyo, diya sa TV, igsoon, diya sa kadalanan, bisan pa man diri sa sulod sa simbahan, igsoon, dapat maminaw ta sa pulong sa Ginoo, igsoon, nga numan igsoon, kana ang pulong sa Ginoo, kanang Biblia nga naakaroon nimo igsoon, magahatag na nimo kaalam, magahatag na nimo nagkalig-on igsoon, nga numan igsoon kana na nabati na dyan ako na igsoon, experience na ginako na igsoon. So, sa dihang, sa muna itong gingon ganihang, na ako sa depression igsoon, bisan kung sa nalay mong gawas, akong baba, magpataka na lang kong tabi, magpadala ko pirmi sa kong kasuko igsoon, mugawas, pag nagbatol ko diri kay ubos, kasuko, sulo sa kong kasing-kasing, pagbuto sa kong baba na nasakitan, muna igsoon, dapat di ay magbasa ta sa pulong sa Ginoo. Basahon na to ang pulong sa Ginoo, magmaminaw ta sa nagwali igsoon. Ano man kana igsoon, makahatag kanimo kalingon igsoon. So ako na time nga grabe na kay kapulong sa akong kasing-kasing. Nakayon ko din kuan gigugol lang tama di sa kalibutan ng akong kinabuhi. Moto mapulan kong Facebook, bisaw ako buhaton sa Facebook, patingala ko, maabta nagpila ka oras kong Facebook. Kasi giro scroll na. Di pagkaman agar ko, muna kong gibuhat sa Facebook, sige kong ana-ana din. Wala. Din mo to. Pagkaman, napulan ko. Dito na po ko sa Candy Crush. Dula kong tangan. Ana. Pagkaman, naglabad na din akong ulo kay grabe na akong inatubang sa cellphone. Mo to, nakaingon na ipapadayin akong tulog ba nakaanak ko nga. Lord, di ka po yun. Di kayo ko sa kinabuhi. Isang saon, kung Google sa kalibutan, dito ko sa kalibutan, magpalaban. Facebook ko diri, dula ko dito na, bisan asa ko, basta pang matukog CR, magdula ko. So, sa dihang igsoon, ang Dios nagapangihusulod sa akong kasing-kasing. Kaya every time nga magdula ko igsoon, ang Dios nakikistorya sulod sa akong kasing-kasing. Di baliwala lang dahil nako, mo na dahil ito. Mo to, pagbasa na ko ani, pagtuon na ko ani nga akong iwali karon. Kumaudi ay ito. Nga permin na ay murag-bingon ako pa. Grabe kay ka mga cellphone. Grabe kay tao mga cellphone. Pero walay time sa Ginoo. Pag mag-cellphone, siga kay mata, budlat kay mata. Bisa katulgo na yung anak, yung tama ng mata. Kay nalingaw kay sa Facebook, nalingaw sa dula. Grabe, pagkuha sa Bible, kay magtuon na ang mata. Pag-anak kay mata, hindi sa ka. Katry ko anak, nagbasa ko Bible. Wala ra gani 5 minutes. Nakatulog ko, gabit-bit ko sa cellphone, kay sa cellphone ng ko ato na Bible. Muna, budlat kay tagmata, pero sa puno na kasi Ginoo, katulugon ta. Muna igsoon, kinahanglan mamati ka. So, kato maigsoon, di pamati na ko ang tingog sa Ginoo, ang instruction sa Ginoo, ang espiritu sa Ginoo, diri sulod sa kong kasing-kasing igsoon. Kay balo mo, nagbasa na ko sa pulong sa Ginoo. Mo to nag-anak ko nga, Lord, gusto na ko Ginoo nga, kanang tagaig ko Ginoo kanang pulong karon Lord nga, makapadasig bitan ako, makapabalik sa ako ang kalig-on, makapabalik sa ako kadasig, kung usa ko kadasig sa una, Lord, gusto ko mabalik to Lord God, tabangin na ko Ginoo. Mo to nakuluna ko, buang sa kinabuhi ni Hope, katunindo to ako tong balik kong basa. So, ito na, pangitan na ako ang Hope. Pag ako sa Bible, nga kung basa na ko kay masui man din mo to pag-utro na ko og pakli ipakita na ko ang hope pambasahon mo to kita na ko ang hope ana ko click na ko hope mo to basa na din ko kadungo ra mo gudpod ko pagbasa na ko na hangad ko masui ra man gihapon ako hope man to akong i-click ano masui ra gyapon ana ko siguro na ani pulong sa Ginoo diri ba. So mo to igsoon, diri ko natandog igsoon, siguro na to sa 5. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Walay makabuntog kanimo sa tibok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises, ug dili ko gayon ikaw pagyason o biyaan. Lipuna ang imong kaugalingon ug pagmaisog kay mangulo ka niining katawhan sa pag-ilog dining yutaa nga akong gisaad nga ihatag sa ilang mga katigulangan sa city. Apan liguna ang imong kaugalingon ug aya pagtalaw pag ginabuhi supay sa tibok palaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad
Ayaw isalikway ang bisan unsang bahay nini ug mulampos ka bisan asa ka sa 8. Ayaw gayud kalinti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanan na sulat ni ini ug magmausuwagon ka. Sa 9, hinumdumi ang akong sugo nga magmalikon ka ug magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios maguban ako bisan asa ka. Mao to igsoon mo ko. Mangudi ay nga bisan usaw na ko pangita sa padulong sa hospital. Mao to igsoon dito gipaminaw nako ang instructions sa Ginoo. Gipaminaw nako ang espiritu sa Ginoo. Maudi ay nakaanang ko, Lord, salamat kay Ginoo sa imong pagpahinumdum kanako, Lord. Salamat kay Ginoo nga ni Lord nadagma man ko Ginoo. Apan salamat Ginoo nga karon imo kong gibangon. Muna kumaminaw lang gid ita sa tawag sa Ginoo. Maminaw lang gid ita sa instructions sa Ginoo. Maminaw ta sa pag-warning sa Ginoo, sa espiritu sa Ginoo igsoon. Mahatag ra gid nimo kalinaw ang Ginoo igsoon. Maghatag kanimo ang Ginoo kalipay. Pulihan sa Ginoo ang kalipay. Nabati ka magkahadlok ka balaka igsoon. Kana pulihan sa Ginoo kalinaw. Muna igsoon, isa dihang maminata sa Ginoo. Magpabili lang kita sa Ginoo igsoon nga malikon. Pero igsoon kabalo mo nga ang magpabilin ka sa maayo ug tarong ug tama nga butang lisod ka ayo mo barog. Usay nga naman. Kay ikaw na lang ang nagbuhat og tama. Tama ba? Ikaw na lang isa lang tawag mo, ikaw na lang ginagbuhat og tama. Munang lisod kay mo barog sa tama igsoon. Pero kung nibarog ka sa imong gibarugan, ang imong desisyon diha sa kaymayaan sa Ginoo, ikaw pod na ay testimonyo. No, amen. Muna igsoon karon, ni testimonyo ko. Doon kay naminaw man ko sa tingog sa instructions sa Ginoo igsoon. Pero kung imo pag yung barugan igsoon, ang imong kalikon diha sa Ginoo o para sa kahimayaan sa Ginoo, dili lang kataman nga testimonyo igsoon, mas aduna pa gid dako nga testimonyo nga imo unya ikasugid ngadto sa katawhan. Kung maminaw ka sa instructions sa Ginoo. No, nagingon yung pulong diri sa 2 Tesalonica 2:15. Busa mga isuon, barog, dili na mo. Sayop ko mo nito ganiha akong gibasa no. Mo dito nga kinahanglan nga mobarog ta nga likon sa matag adlaw ug atong barugan ang atong kalikon ug kadasid dili lang kay dasid ka karon kay nakadungog ka sa pulong nga nakapadasid nimo. No, dili lang dapat karong dasid kay ka pagka sunod adlaw di nakadasid kay wala na nimo nadungog ang pulong sa Ginoo. Pero igsoon, kung gusto ka nga magpadasigon ka, basa sa pulong sa Ginoo. Pag-igsulti sa Ginoo igsoon, aron ka nga magpadasigon sa matag adlaw. Karon unya magpadasigon ka igsoon. No, dapat ay magpadasigon ta. Munto igsoon na abli ang akong kasing-kasing. Sa nagtungod kay atong nga time igsoon, sa dihang namati ko sa instructions sa Ginoo. Moto nga time na dayon nanawag to silang Pastor Gilbert. Moto ang time, moto na excited ay ko. Nga mani sila sa guling. Muna ko, Lord, tabangi ko Ginoo. Nga sa imong pagbandong na ako, Lord, nga tiwasan pag ko nimong bandong Ginoo. Nga din, Lord, uhaw, gimingaw ko Ginoo nga mulangoy sa imong presensya, nga mubatik sa imong presensya, Lord. Moto nga time igsoon, nga diri silang Pastor Gilbert igsoon, na-excite ko igsoon. Moto nga, ako kini, kay sure magyud ko nga mamuhat ang Ginoo. Moto nga time igsoon nga gisurindir nako tanan ang tanan nga naa sa kong kasing-kasing igsoon, gisurindir nako, gihilak nako sa Ginoo igsoon. Muna, grabe ko Lord, dili nako kaya kato, wa na ito nagkadimao. Lord God ang akong gibuhat. Nagkamuritsing dai ko ato. Nag-abot na dito akong luhag sipon. Nga mo ni Lord, salamat sa kalipay. Salamat Lord kani nga pulong Ginoo nga dili mo kani mo labay kawang. Dili kini mo labay kawang Ginoo kun dili kinabuhi na ko ni Lord. No, grabe kanindot ang ilang walib. Grabe kanindot ang ilahang pagpadlong. Katuigsoon, katutanan diri nga ilang isulti igsoon. Pagpadlong to nila igsoon.
isip nga mga Kristiyano tungod kay nahigugma usab sila kanato, nahigugma sila sa Ginoo, ilang gituman ang sugo sa Ginoo, ug nahigugma usab sila kanato, ug moto nga niani sila diri, no, nag-usik sila, dili ingon nag-usik naghatag sila og time para mubadlong, muhatag nato og pagdasig igsoon. So dili lang kay kato nga time nga dasig ta igsoon kay nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Kung naadto nga time igsoon nga namay mga buhat nimo nga naigo ka, ayaw himo ang nga nasakitan ka, giigo ka, gituyo ka, paigo atong nga wali, kun dili igsoon. Badlong sa Ginoo. Instructions sa Ginoo to. Warning sa Ginoo. Kung dili nato ikasakit kung unsa man atong madungog, kung dili magmatngon ta. So nag-ingon siya siyang pulong diri sa Santiago 1:22 hangtod sa 25. Ayaw limbungi ang inyong paglingon, pinaagi sa pagmamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Ang mamati sa imong pulong, ang pandili magtuman, ninis naisama sa usa ka tawo nga namin ug makakita sa iyang tinuod nga itsura. Makasulong siya sa iyang kaugalingon, apan pahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang itsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag sa kagawasan sa mga tao o dayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhat, kay dili man siya kutubra sa iya, diha sa pagpamati. So my son, muna kinahanglan dili nang naitatama sa pagpamati. So, dili lang tataman sa pagmamati sa pulong sa Ginoo. Muna to akong gingon, dili lang tama na dito ang atong kadasig kay nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Dapat nga atong kinabuhi. Gidagway siya sa usa ka tawo nga namin. Sa dihang man namin kay igsoon, makita gid mo ang imong dagway. Makita nimo kung unsa gimuta bangkag nabay bulen sa imong nawong igsoon, makita nimo. So buot pasabot dili lang imong nga literal lang nga sa amin igsoon ang buot pasabot igsoon. Dili lang literal igsoon, kundi igsoon kana ang pagpanamin igsoon. Dili pud pasabot nga nanamin ka nga literal na nga manamin lang ka nga makita mauwaon imong buling igsoon, kundi kana pagpanamin nga imong paminawon mo tan-aw manamin ka diha ni Ginoong Hesus igsoon, aron makita nimo ang imong buling ug sayo. Ug unya panalanginan ka sa Ginoo, no, kay manamin ka karon. Buot pasabot kung kana kung naa ka diha sa kadasig, naa ka diha sa pulong sa Ginoo igsoon, kanang giingon diha nga paghawa nimo sa sami nalimot ka. Ang buot pasabot na nawala ka diha sa presensya sa Ginoo. Pagtalikod ni talikod ka, gitalikdan nimo ang pulong sa Ginoo. Wala nimo panamili sa Ginoong Hesus, malimtan diay nimo. Pero kung magtamod ka niini igsoon, panalanginan ka sa Ginoo. Panalanginan sa Ginoo. So dapat kung once diya tam namin sa Ginoo igsoon, magdala kini grasya. Ano man, panalanginan sa Ginoo igsoon. Sa hallelujah. Dalagon kay ang pulong sa Ginoo ning kabuntagon igsoon. No. Atong himayaon ang Dios kanunay sa atong kinabuhi. Igsoon, kung nabati naman nimo karon ng kalipay, nabati nimo ang kadasig, nabati nimo ang kalinaw, diya sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon, ipanayo na. I-maintain na igsoon. Dili kay karong dasig ta, kay basig unya, nigabot sa panahon igsoon nga madagma ka, ina makabarog ka. No, kung dadagma ka karon, pagasunod ug nadagma ka, pagasunod adlaw nadagma ka, unsay tawag ana? Damhag. Kinahanglan di ay dili tamang dinahanglan nasa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Nga kinahanglan palihatan sa alamigas igsoon. Nga bisan unsag tayo mugunit igsoon. Nganuman kay sa dihang tay hupo na po kag utros sa kaaway. Ninggunit ka diha sa presensya sa Ginoo. Kay kung dili day ka magkwan pa, dili day ka nagkumpiyansa ka igsoon pagtayhog sa Ginoo, maluhod ka, madagma ka, muna hinungdan nga dili na inuod ka kabangon. Muna tiginaingon nga basin mahulog ka sa silong. Kinahanglan igsoon nga magbalikon ta kanunay atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Atong pamalandungan kanunay ang pulong sa Ginoo igsoon. Kung Google kay ka sa
diha sa cellphone. Igsoon kinahanglan minus-minusan na din nato. Dili na dahil ta magpalabi igsoon. Nga naman, nakatry ko, mas gipalabi na ako ang pulong sa Ginoo. Nalimtan ako ang akong kadit sa dula. Manaisoon, manindog ta. Yes, hallelujah. Praise God. Yes, Lord. Dalaygon kanining kabuntagon o Diyos. Hallelujah. Igsoon, kung nabati man nimo karon ang kaluya, nabati nimo, wa kay kalinaw sa imong kasing-kasing igsoon, inon ko ikaw. Kung ano na may time, nga nahinumduman nimo ang Ginoo, dili lang na kay nahinumdum kas Ginoo, kundi ang Ginoo na hinumdum nimo. Yes, hallelujah. Kinahanglan magmatmon ka sa matagtikang sa imong mga tayo. Kung nadaginaas naman ka, kung nadagma naman ka, kung niagi ka man o kalting luhod, igsoon, ayaw ipadayon. Paminawa ang instruction sa Ginoo. Paminawa ang Espiritu sa Ginoo. Nagapanglihok diya sino kasing-kasing. Ayaw baliwala. Yes, hallelujah. Una-una ang gugma sa Ginoo. Pila na edad di mo karon. Niabot naman kag sa 60. Niabot naman kag 20. Niabot kag 25, 30 igsoon. Una-una buhi ka ka. Laksi ka igsoon. Kana tungod kay atiman ka sa Ginoo. Yes, hallelujah. So, dining ang tawa. Dilit lang kay kining ang tulong para nako. Para nimo igsoon. Hallelujah. Yes, Lord. Dalay ko Lord sa mga kinabuhi. Una ang Ginoo igsoon. Lord, dili na lang ko kaya. Lord, ako ni gusurin ka niya nimo. Maanin ka ni Lord. Magpalabas, Lord. Mga kasuko, mga kalimutan. Ano na kay tao pinuntan igsoon. Ipahigawas na, isurin din na sa Ginoo. Atagan ka sa Ginoo kalipay. Di man igsoon. Kano igsoon, kung imo nga buhaton. Ano na kalipay, pinasahin ang kalipay. Nga naasin ang kasing-kasing. Kung ano na pa yung panahon igsoon, natingtalon ka sa ayawa. Nga ayaw na buhatan. Ayaw pa kinabuhisan. Ayaw sa kabuhaton sa Ginoo. Tungkay, di ka hanang kalipay nila. Igsoon, ibaliwala na igsoon ang invitasyon sa Ginoo. Kundi ikat pa na sa Ginoo. Inaay na sa Ginoo igsoon. Yes, hallelujah. Lord, nalagyan ka ang Diyos. Tayo, salamat kayo Diyos sa pagkakainin ka namin Ginoo. Salamat sa iyong tulong, Lord God. Yes, hallelujah. Dalay ko ka, O Diyos, sa mga isip. Lord God, hindi katapusan ng alaw, Ginoo. Likuhan na, O Diyos, ang aming pagtuo. Likuhan na, O Diyos, ang aming pagsaling. Nanindi kami matalo. Hindi kami masakit sa kaaway, Diyos. Kundi, Lord God, mabalay kami ngalikod. Hangtod sa imong pasaling. Lord, matulong ka sulit imong kasing-kasing. Sa Diyos, sa mga kinabuhi. Mula, Lord God, ang kasing-kasing na una-una. Nangit, Lord, ang kapalitan. Mahimo kami, Lord God. Kristohanon. Mahimo kami, O Diyos. Mahimo sulugon, Lord God. Mahimo kami ang Basta, Lord, anak na Ginoo. Dinig si Manaa, O Diyos. Ang pagkakubangon, Lord. Lingkod na kami, Ginoo. Guard our heart, O Diyos. Guard our mind, O God. Ganit, Lord, magkinabuhin kami, Ginoo. Aawin sa imong kabubutan, Lord God. Ganit, Lord God, isuhan sa kawal, Ginoo. Dili magpadaan mo